Ang Ginoo maoy nagbuhat nato, siya sad ang nagpakaon kanato, nagatiman kanato matag adlaw. Ni tuo ba mo ani? Tuo. Kamong mga ginikanan, mutuo mo nga ang nagpakaon ug ang nagbuhat og nagpakaon sa inyong mga anak mao ang Ginoo? Tuo. Tuo dili? Tuo. Nya mabalaka mo og asa mo ipakaon o dili? Dili. Daghan kay mga ginikanan na stress og maayo kay asa tag ipakaon, hangtod na lang hinuon nga di na gid sila ganahan manganak. Pragod anang akong kaslon, usahay usahay naanay duha ka buok anak nya inig pangutana nako, "Human ron aning inyong kasal, pila man ka buok bata inyong himuon?" Siya, "Wa na, pader, na namami duha." Oh, wa na kay lisod kay panahon nako. Oh, nagpakasal na hinuon mo, di na hinuon mo maghimog bata. Sa wa pa hinuon mo ikasal, sige mo himog bata. Oh, kanang mga inana nga hunahuna, ngano man mauna ang kahuyangan sa usa ka tawo, mabalakon, tigpakaaron ingnon, nagpakaron ingnon ta ba nga murag kita mo'y gabuhi nato, kita maoy nag-atiman nato, kita maoy nag pa, plano para sa kaugmaon mo na ato hunahuna. Mao nang ang resulta, dali kitang maratol, naalay mo siyagit sa gawas, manglingi dayon mo. Di ba? Labaw nag na mo buto ron diya. Bag-o para bagyon, murag gahapon man tingali to. Na ay nag-celebrate dito sa Amerika og adi day ato pa din pizza 4 ba to? Thanksgiving, na ay taong ga depression, gamitan og mini machine gun yang armas, rak-rakan ang nanagkuan, nagparid. Pila to'y patay? 6. Ya, daghan kayong angol. Girakrakan. Way atraso niya. Ngano man, nagdepresyon. Ngano nagdepresyon man? Kay lagi, siya na'y nagplano sa iyang future. Mura nagpakaginoo ba? Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri Ginoo, "Gihigugma magid ta mo, Israel," pinaagi ni propeta Isaías, Osias ba or ni Hosea. Pero matud pa niya diri, "Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto." Naulipon man to sa Ehipto, di iyang giluwas. "Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam na noon sila palayo nako." Ang Ginoo ba, sige siya kunog sangpit, pinaagis mga propeta, sige na noog supak-supak, sige na noog palayo. Aw na atong sakit usahay. Niduko na gud kuno siya. Ang Ginoo niduko na siya aron lang pagpakaon. Sakit-sakit na bito yang hawak tingali, duko. Pero mo tipas gyud. Maghimo gitag ato. Pero niingon siya, "Ako gyud mong silutan." Pero niamot siya sa panahon nga niingon siya, "Ug ako sad mong silutan, nisukwahi na ko sa akong paghigugma ninyo." Muna, ang iyang gibuhat, niantos na lang ang Ginoo. Niantos ba? So samtang buhi pa ta, ang Ginoo magsigig antos nato. Sige tagpakasala, napil na ning nagwali, siging pakasala. Pero ang Ginoo sige ra sang antos nato. Apan si Kristo sa atong ebanghelyo, nagsugo siya mga apostoles nga sultihi ang mga tao nga dunay umaabot nga paghukom. Sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, "Di tamo silutan." Pero diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, inig-abot sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa unya ang Ginoo sa Sodoma ug sa Gomora. Kaila mo aning Sodoma ug Gomora? Unsa man ning lugara? Mao ni siyang lugara nga Gipauwanan og kayos Ginoo, gipatay ang mga tao tungod sa ilang sala. Hurot gyud kamatay. Didto si Lot, igagaw ni Abraham, nagpuyo, gipadagan sila ngadto sa unahan, nya giingnan ay gyud lingi og unsay mahitabo, ay gyud lingi, padayon gyud. Ang asawa ni Lot nilingi man, nahimong asin. Muna kanang naimo siyagit niya, mulingi mo, mahimo gyud mong asin. Ya, katawa man ko kay pagsiyagit sa mga bata didto na magi ubay-ubay ninyo nga ning liso gyud ang uba. Nana, dali kay tamada anang mga inana. So mo na ang Sodoma, ang Gomora, so gipatay silang tanan. Nya unsa may gitawag adto sa Ginoo? Gisaw sa mga tao, gisilutan tungod sa ilang sala. Nya nganong gihisgutan man ni Kristo, mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao nga mosalikway kaninyo. Sa to pa, kato di ang pagsunog sa Sodoma o Gomora, dili di ay to hukom. Di pa to hukom sa Ginoo. Kay hukmanan pa man, hataganan pa magkaluoy. Unsa man to siya di ay? Wa mo kibaw? Ang Ginoo sa unang pagbasa, di ta mo hukman. Kay Dios man ko, di man ko tao. Pero si Kristo giklaro niya, dunay hukom oy. Pero ang hukom unya na gyud sa adlaw sa paghukom. Ang usas mga implications niini kadtong pagkasunog sa Gomora o sa Sodoma maotoy epekto sa ilang sala. Dinhis kalibutan kanang kasakit sama anang gubat sa Ukraine ug sa Russia, kining atong mga sakit, kining atong mga kaguol o krisis sa kalibutan, bunga nis atong sala. Mao pa ni ang bunga sa atong sala. Nya kutob gyud nis kamatayon. Kay matud pa ni San Pablo, ang kamatayon bunga sa sala. Kung wa pa untay sala, way kamatayon dinhis kalibutan. Lingi ay mong tupad. Ing na naa kay sala. Pangutana, ina naa kay sala. Naa gani kay sala, naa sa karoy pag-antos. Bitaw. Tanawa ng patuyag kaon, maubis. Maglisod og lakaw. Nganong nag-antos maglisod lakaw? Tuyag kaon. Tanawa ng magsigig paningil sa utang. Kusmuron og naong, nag-antos. Ngano man, ningil man. O, di ba? Tanawa ng nagdumot, kanang nagdumot ba? Bugat ya pug naong. Ngano man, dumot man. Tanawa ng namakak, liraw-liraw ang mata. Wa, insecured kayo. Dali kay maratol, makak man. O, di ba? So, dinis kalibutan, kining gitawag na to, gisilutan kus Ginoo. Wa pa kasilutis Ginoo, kay matud pas Ginoo di ti kasilutan, sigihan ti kag pakaon, kay pinangga ti ka. Pero ang imong sala maoy mosilot kanimo. Nganong nabungkang man ang Ukraine karon ug ang ubang mga nasod nga naay kagubot? Sala. Ang sala sa kahakog, ang sala sa garbo, ang sala sa kasuko. Mao na siya'y makapabungkag nato. Ayaw inang gisilutan sa Ginoo ang Ukraine. Kay hapit na sa ning ato. Ana. Mao na unsa may nias kalibutan? Ang sala. Kinsa tong mulikay sa sala, naay kalinaw, naay kalipay. Mao na si Kristo naghatag og bag-ong model unsaon nga dili ta maguol aning kalibutana. Ingon siya, nakadawat mo nga way bayad, panghatag sad mo sa way pagpangayog bayad. Kwentaha ko no, naaro nimo, naani mo ba, niya sad nako, nga atong nadawat nga wa ta magbayad. Hangin. Saan? Kanang naong nimo, naa kay naong, wa jud ka magbayad ana. Kana nung gipintal nimo sa imong naong, imo nang gibayaran. Pero sa na nimo, nganong imo pa man ang pintal-pintalan nga naong naman na. Buhok na tanan. Unsa ra may imong gibayaran? Sakyanan, balay. Kanang imong bana, nagbayad ka na para mabuhi na. Ha? Kanang imong asawa, nagbayad ka na sa Ginoo aron mabuhi na. Wasad. Kanang imong edad, labi nas nag-birthday karon. Unsa ba, nagbayad ka na? Wa oy. Nga ipanghatag kuno na saway pagpangayog bayad. So tanan nga hinatag sa Ginoo nga atong gigamit nga nahibaw tang way bayad, ayaw gyud pangayog bayad. Unsay resulta? Di jud ka ma-stress. Pananglitan mo trabaho ka, unsay imong gigamit? Imong lawas. Nagbayad ka? Wa. O ayaw pangayog sweldo. Di ba? Anong di man mo mutuo? Hindi, wala pwede. Manglaba ka, nagbayad ka ng imong gigamit pagpanglaba? Bayad. Bayad ka? Bayad. Sabon, ang tubig. Pero kanang tubig, wa biya yung tanay bayad. Kay sige mo ng tubod, nalay mga pamaagi. Sige lang, nagbayad ka ng tubig. Ah, sige. Pero kanang imong gigamit pagpanglaba, ug naay sabon, naay tubig, nya maparalyze ka dito iniglingkod nimo, makapanglaba pa ka. Wa na no? Oh, mo na ayaw pagyaw-yaw samtang nang laba ka. Ayaw pangayo nga daigon ka, nga, labi na ning mga anak. Oh, manglaba ko ha. Bantay suroy ko niya ha. Ah, laba dayon kay mo suroy. Ayaw. Eskwela kanang imong utok. Gabayad ka na. Wa. Nya, na mga bata moingon na yun, oh, ma-perfect ko ha. Jollibee ha, perfect ko ha, paliti ko bag-o cellphone ha. Oh, layo ra na. Ah, sige, nakay bag-ong cellphone, kuwaon ang imong utok. Kamao pa ka mo gamit na ng cellphone. Kaning akong pagkapari, nagbayad ko ani. Dako kay ko gasto seminaryo ani. Oh, nahatag yung kolekta. Wa oy, wa ko ko nagbayad ani. Wa na ko bayari ang obispo ug ang ako mga formators aron lang ko papasaron og ordinahan. Gasa kini sa Ginoo. Munang dili lang sa ko mangayog bayad. Palit lang mog slot kana ra gyud. Ay inyo man kung tutukan ang slot, dili man na ako, adto man na ron ni Bishop Chupilo Kamumot, Venerable Chupilo Kamumot. Ato man ang i gasto sa iyang thanksgiving, pasalamat. Una, kaning namalit og slot, mauning mga tawhana ang kamaong mutan-aw og utang kabubuton. Kung naa karoy kwarta, ang Ginoo nag-ingon nimo, ako nang gihatag nimo ang kwarta, ipaambit pud na ngari sa akong katuyuan. Nga usas mga katuyuan sa Ginoo karon, thanksgiving ni Venerable Chupilo Kamumot. Na atay gipamaligya nga sa tingan ato, Healing Graces of Venerable Chufilo Kamumot. Nya kini tag 1,000 eh. Pero wa kabot 1,000 imong kwarta, nya mo paambit ka, pun-an as Ginoo og additional nga gugma o grasya. Muna pamalit na mo. Gahapon na natay nahalin ang total na tong halin niabot na og 562 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. Salamat. So naapay 6,438 slots. Kutob ra ni karong Pizza 20 City aning atong buwana kay mao naman na ang event. Kaning tanan nga namalit, congratulations. Lipay kaing Ginoo ani kay kamaomong mobalik sa inyong halad ngadto sa Ginoo. Mura bag nahinumdom tas Ginoo. Bisan ka na inigmisa, kanang muhog sa kolekta, nahinumdom kas Ginoo. Pero magsige lang yapon kag pangayo, nya dili gyud ka mo paambit sa simbahan, mao na nay giingos Ginoo nga Mas maluoy pa ninyo ang Ginoo, mas maluoy pang Ginoo sa taga Sodoma ug sa Gomora. Nakaron dinhis kalibutan, kung mga matay ta, bunga na sa sala. Inig human na tog kamatay, bunga sa sala, duna dayoy hukom ang Ginoo. Kung dinhis kalibutan, nagpadala ba ta sa sala o wala? Ug mao na to ang hukom, malangit ba ta o maimpierno? Bisag mamatay ta dinhi tungod sa atong sala, ayaw kabalaka, dunay kaluoy ang Ginoo. Pero kinsa may iyang kaluy-an? Kadto ra sang nahinumdom pagpasalamat sa Ginoo. Kadto ra sang miila og utang kabubut-on sa Ginoo. Mao nang duna siya sugo nga nag-ingon, "Unsay inyong buhaton sa inyong isig katawo, mao ra sad nay akong buhaton kaninyo. Kung inyong pasayloon ang inyong isig katawo, ako sad mong pasayloon. Kung inyong pakasad-on ang inyong isig katawo, ako sad mong pakasad-on." So sa ato pa, inig kamatay na to, siguroon gyud nato nga kamaotang mubuhat sa mga buhat sa Ginoo. Bahala nagnaatay sala, buhata lang gyud ang buhat sa Ginoo. Pagpasaylo, pag-antos, pag-ampo, mao na mangumpisal gid ta, mugamit tas ato mga sakramento aron nga inig kamatay na nato, naa dayon tay madawat nga favorable nga hukom. Mao na to ang hukom. Pero sa pagkakaron, ang ato sang andamon ang atong kamatayon. Mga matay kita kay nakasa naman ta. Ano na katapusang lingi sa imong tupad, ingna siya, "Mamatay ra ka." Sige, ingna lagi. Sige na. Important kanang wa mo lingi, maimpirno na. Sige, lingi ah. Ingna, "Mamatay ra ka." Nya mingon sa siya, "Mag-una pa ka." Sige, samtang wa pa mo mga matay, pwede mo mo offer karon sa atong atong offertory unya ha. Pang-offer niya mo kay aron mabuhi ang kalibutan. Og labaw sa tanan, pamalit mog slots kay si Bishop Chupilo Camomot nabangga man to ang gisakyan niya, namatay man to siya tungod sa bangga, pero dili to maoy silot sa Ginoo. Unsa man to siya? Bunga pa na sa sala dinhis kalibutan. Pero karon ato na siyang iproklamar nga masantos. Ngano man, samtang niya siya sa kalibutan, naningkamot siya pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Kanang gitawag natog heroic virtues. Gina, manindog na ta.